ko ang akong espiritu. Alihog Manilo. Ang ikapito o katapusang pulong kinudlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mga alas 12 nakadto ang takna, dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangit-it sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. O napikas ang tabel nga nagbitay dito sa templo. Unya sa makusog nga tingog misinggit si Jesus. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya nakasulti niini, namatay siya. Lucas Kapitulo 23, 44 ngadto sa 46. Alihog manglingkod. Ang ikapitong nga pulong pagamadbaton o hatagag kinabuhi sa atong igsuon nga si Brother Jess Tabamo. Kapitong pulong. Amahan, sa iyong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Amalan ko, mga igsuon, ining mubo, apanlawang mga pulong, atong makita ang kinasingkasing kapagtugyan sa anak adto sa Dios Amahan. Human sa tanan nga kasakit, agbiay-biay, agantos, wala mipili si Jesus sa kasuko o pagbasol, hinunua, iyan ipakita ang higpit nga pagsalig. Usa ka pagsalig nga walay pagduha-duha ang nagsuon. Ini nga pulong dili lamang tungod sa kamatayon ni Jesus. Panusa-usab kapahinumdum kung yun sa nato pagkatubang natong kagalingong mga pagsulay sa magkakasakit na atong magian, sa magkakahadlok ug kabalaka na atong mabati. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang mga butang sa atong kinabuhi, diha sa mga kamot sa Dios, usahay, lisod kaayo ang pagsalig o gusto nato kontrolor ang atong kaugmaon, ang resulta sa atong mga paningkamot, nabisan ang dagan sa atong kinabuhi. Apan ang katpitong pulong nagtudlo kanato ang tinuod nga kalinaw, makita diha sa kamatayon ug nakakaplag og kahayan sa iyang pagsalig sa mahal. Usa arong adlaw atong pangutanon ang atong kaugalingon unsa man ang atong gihuptan lagi kinahanglan nga itugyan ngadto sa Dios. Ang atong kahadlok, ang atong kasakit, ang atong mga problema, mga igsuon, inaot ka kita usab makasulti uban sa tinuray nga kasing-kasing
Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Mga igsoon, ang kapitong pulong sa atong Ginoo, usa ka imbitasyon sa usa ka tawag sa pagsalig o sa pagtuo o sa paghimpit sa pagtugyan sa Dios nga nahigugma kanato. Usa mga igsoon, ano sa tama nato ipaubos ang atong garbo diha sa pagpasayo sa mga tao nga atong gidungtan o kaha sa mga tao nga atong gibungulan sulod sa dugay ng mga katuwigan o panahon. Hinumduman nato mga igsoon, ang duha ka sugo nga gisulti sa atong Ginoo nga matud pa, higugma ang Diyos sa tibuok natong kusog ug sa tibuok natong kalag ug higugma ang inyong isikataw sama sa paghigugma sa inyong kaugalingon. Ano sa pamanato undaron ining korupsyon nga nikuyanak sa atong Pilipinas, kausa kita sa mga naapektuhan niini. Usab unsaon nato pag-ingon nga nahigugma kita sa Dios o dili mo undang kini atong pagpanglupig diha sa kagalingban alang sa atong kagalingon nga katuyuan. Mga igsoon, atong hinumduman nga atong Ginoo tungod sa iyang akong gugma ugod siya nga listahan sa iyang kagalingon sa pag-ingon. Amahan, sa imong mga kamot, tugyan ko ang akong espiritu. Busa, dili na tamang patika sa atong kasing-kasing. Ato nang ipakita o ipadangat gato sa pag-usap nato ang atong gugma nga ipagkamatyan sa atong Ginoo diha sa krus. Sa iyang pag-ingon, amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.